Nagbaha ang pagkaon sa gawas sa Davao del Norte Sports Complex kaganina tungod kay birthday sa amahan sa probinsya. Gisaulog ni Kuya Governor Edwin Hubahib ang iyang ika-48 nga adlong natawhan ug iyang gipaambit sa katawhan ang iyang mga grasya pinaagi sa pagpanghatag og food pack sa tanang muadto sa sports complex. Daghan ang nangadto sa dihang ilang nabasa nga birthday sa gobernador. Si Fausta Baguio Peñapil, taga Carmen, Davao del Norte, may biyahe pa para mo-greet sa governor. Napasalamat kog dako ni Ahedjon mi diri kay birthday ni Gob. Happy birthday Gob. Og unta padayon sa imong paglambo sa atong kuan diri sa Davao del Norte. Si Manilin Cliosa miadto kay dunay ipanghatag ang gobernador ug dungan sa iyang gipaabot, dunay siya birthday wish sa gobernador. Salamat kayo Gob nga unta nga karong kuana mudaog ka. May bisita usab ang mga opisyal sa nagadayang lungsod sa provincial gym aron moduyog sa birthday sa gobernador. Matod sa governor, iyang gikalipay ang suporta sa katawhan na paingon sa kalambuan sa Davao del Norte. Iya ra kunong gipaambit ang mga blessings sa Ginoo kaniya. Nagpakaon ta agi og pag-share sa atong blessing sa blessing nga akong naabot gikan sa kaitasan din pagpasalamat usab nga karon nahatagan ta og additional nga taas nga kinabuhi og maayong panglawas og mga grasya busa gi-share po nako kini mga grasya. Among gipangutana unsa ang iyang birthday wish, mao kini ang tubaga sa gobernador. Unang-una giwish nako ang maayong panglawas ug taas nga kinabuhi sa akong pamilya, sa akong ginikanan, sa akong mga anak ug usab sa akong mga igsoon ug mga parinti ug mga higala ug mahal sa kinabuhi. So og ang maayong panglawas ug walay malikay sa katalagman ang katawhan sa Davao del Norte. Gisaulog sa gobernador ang iyang ika-48 nga birthday ug iyang gipasalamatan ang Dios sa gasa nga iyang nadawat. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe.